Lagi, bye. Ang kasadya sa Pasko. Ang mga kabalayan adunay mga parol nga gipang sabit inubanan sa Paskuhanon nga mga huni ug awit. Ang mga kasing-kasing gipuno sa mga paghigugma kay mauman kini ang diwa sa Pasko mga higala. Ang paghinatagay, ang pagbinayluay og mga regalo, simba sa gabi, mga pagpanaygon og mga kumbiras sa Pasko. Mao kini mga talan-awon og kinaiyan ning panahon sa Pasko, pagsaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Ang usag-usa nangandam tanan aron sa paghatag og katahuran sa paghinumdom sa pagkatao sa batang balaan nga maoy magluluwas ta ibabaw ning kalibutan. Mausab kini ang panahon ang tanan magkahiusa, malagi o dool ang tanan malipayo na. Puno sa kadasig kalinaw og kahusay, uban sa pagbati panagdait og pagsinabtanay. Kung ang tanang adlaw Pasko pagkanindot kaha, aron ang palibot walay kaguliyang ug kagubo. Mga panagway sa mga tao, ang tanan mapahiyumon kaayo. Sa umaabot puno sa paglaom og kahidlaw, sa tanang grasya magpasalamat matag adlaw. Dili man tanan gipalad sa kahigayunan, apan ang tanan may kinutuban og utlanan. Sa kinabuhi kita gitiaw-tiawan, pero ang kasadya sa Pasko mao'y gibantayan sa tanan.